Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinun-an, ayaw kamo kagool. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, dunay daghang mga lawak, ug ako moadto aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini Tinoo, dili kunta kamo sultihan ini. Ug kung natuwa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako, ato usab kamo. Balo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami may balo kung asa ikaw paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan paingon didto. Si Jesus mitubag, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man kun dili moagi kanako. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Naingon ikaw, O Kristo. Sa imong mga kamot, amahan, ang amo karong igsuon, itugyan. Dawata siya sa paraiso, malawog kami, O Ginoo. Salamat